gikan sa Pasko last Friday. Ikaunom nga adlaw sa 8 nga extension sa selebrasyon sa Pasko. Kay lagi ang kanindot sa Pasko, ang mensahe sa Pasko, dili mahurot sa usa ka adlaw. Adunay extension, adunay hangover, mga isuon. O karon ang atong gitutukan ron ang usa ka nindot nga aspekto samtang atong gipamalandungan ang bata nga dito sa nahimugso sa Bethlehem, mga isuon. Karon ang bata gipresentar ngadto sa templo, mga isuon, atol sa purification sa mama. Nahitabo ni 40 days after birth, mga isuon, kay laki man sikod sa balaod, mga isuon. So, ang ending sa ilang pagbisita gadto sa templo, may suon, muna ang gisulti sa Ebanghelyo karon, napuno siya sa kinaadman o panalangin sa Dios. So, ang bata, mga isuon, mitubo, nahimong kusgan. Napuno siya sa kinaadman o panalangin sa Dios. Tulo ka aspekto ang ni tubo sa gamayng bata, may suon. Ang una, ang edad. Kadua, ang kinaadman. Dayon, ang grasya, may suon. Ang panalangin, ang gitawag ko mga virtues sa bata, may suon. So, usa ni ka okasyon nga itong mga panaminan nga tulo ni ka aspekto importante kayo sa tao. Ang physical, nga mao ni ang edad, ang larawan, maong edad, kay kon healthy life, healthy living, may suon, mataas-taas yun ang kinabuhi. Dayon, samtang nagtubo may suon, nagtuon. So, adunay kinaadman, adunay wisdom nga makatunan, gikan sa teacher, gikan sa mga elders, gikan sa palibot, mga suon. So, ikatulo, ang iyang kaligdong o kabuutan, may suon. So, ang kabuutan, ang virtues sa bata. So, nagtubo mga isuon, wala mo atras, wala mo kibhang, nagtubo, disolbo ang pag-ayo. Hantod sa edad 30, inunta. Panahon na nga si Jesus magsugod siyang public ministry ug ato na ilhan kung unsang matanga sa tao si Jesus mission. As a human person, ato makita ang mga virtues kadalaygon kaayo may suon. As a teacher may suon, ang iyang pagtulunan gihugupan sa mga tao may suon. So, usa di siya ka pagsabot nga kung ang tao may og sinugdanan, kung ang tao may pagkaatiman sa pamilya sa sinugdanan, ano na kita dako kay garantiya nga mahimog siyang madaogon, mapuslanon nga hamtong sa iyang panahon may suon. So, kay kompleto siya sa pagkatao may suon, so ato makita ang talagsaon nga impact niya sa society. Daghang kay mga tao na kumbinser, nadala sa Jesus kadto sa Ginoo. Gani, bisan og 3 years lang ang iyang pag-star sa kalibutan may suon, ang iyang mensahe nakatap, nasabwag sa talang mga lagyo, mga kalasuran o katawhan. Ug hangtod karon may suon, isangyaw lang gihapon. Kay lagi nindot, gamhanan, epektibo ang maong mensahe may suon. Di manukad may suon ang kinaadman nga iyang nakatunan, ang iyang mga hiyas o mga virtues na maoy suporta sa iyang mensahe may suon. So, usa ni ka okasyon nga ato mapanaminan ang ato mga pamilya. Nga lagi ang pamilya
mula hutay unta gyud sa kinabuhi diya sa Dios nga unta ang mga bana mahimutang San Jose, maayo siya moatiman o manalipod sa pamilya, not only a good provider but also as protector gikan sa mga lautan o gilad, makalaot sa lawas o kalan. Nga ang mga inahan unta Maria Santissima usab, des kaligdo sa kaputli o sa kalimpyo mayson. Nya ang katarungan ngano nga virtuous kayo ang mga parents maog yun ang mga anak. Gani ato masabtan ang dali nga deklarasyon nga mag-away o magtiayon, magbuwag unta, di lang madayon kay ang mga bata. You see? Pabata-bata lang, no? Pero pagkagamhanan di ay. No? Sama ni Jesus, pabata-bata lang pero hari di ay. Pataw-taw lang pero Dios di ay. May suot. Muna, diya sa yano o inosente nga bata, pagka anindot sa bunga, kung tagahagog, paladman ko may suon, ang kahuyang sa bata, nga mo'y mutayog sa gumhanan o kusgan, may suon. So, muna nga, ang kasantos sa ni Jose o ni Maria nagsuka ni Jesus. Ang kasantos sa mga ginikanan misuon konektado usab na sa kahimtang sa bata. Labi na sa sinugdanan kay mga bata inosente walay sala pagkapamalando unta ang magtiayon nga diin sila kaniadto ug unsa ilang mahitabo karon. Hain naman punta ang ilang pagka-inosente. Unsa maghimo silang ginikanan mga teaching environment kaniadto nga karon ni simang og milikoy naman sila maysod. Pero salamat kay bisan sa kahuyangan o kakulangan sa pamilya na ay laing pamilya nga musao o musagop maysod. So kitang tanan, in other words, adunay partisipasyon sa pagpatubo sa bata. O sa ordinaryo ka bata, primero o direkta nga moatiman sa bata ang iyang kaugalingong pamilya. Pero awerta nga di man gyud ma-perfect ang tao, di gyud ma-perfect ang magtiayon mo nga fill in the blank inunta. Ang daghang mga tao palibot mo gitawag og silingan sa maong ginikanan. Ngano sila nga makigsilingan kay ilang bibati sila sa bata usab. Maluoy sila sa bata. Kaya nakaibaw man sila nga kining bataa karon tingali sa edad na nag-30 muna na buduma sa katilingban, muna manimon sa panghitabo sa katilingban. Pagka-importante sa bata, pagka-delikado sa ilang kahimtang, ubusa ang panginahanglan, nga ang mga hamto may suon, adun nagay panglantaw nga kinahanglan nga mabungahon, madaugon, ang ilang paningkamot aron nga ang bata kumpleto ang pag-ugmad. So dili lamang kay bright pero buotan pag yun. Dili lamang kay buotan pod kinahanglan nga mantigo pod, no? So asa sila makakat-on ang mga bata sa mahimong ligdong batarong ginikanan. Asa sila makakat-on aron sila mahimo sila maalamon may suon ginikanan. So ang environment nga ma-provide sa magtiayon, dungagan, suportahan sa palibot may suon, makahatag o usa ka kahimtang di makasiguro ta nga ang pagtubo sa bata may suon padung yun sa usa ka hingpit, badaugon ug mabungahon nga ministry sa iyang panahon kung hamtong na siya. Salamat sa Dios. Amen. Manindog.